Nobyembre 8, 2022, dihang miulbo ang tensyon tali sa puwersa sa mga sundalo o MILF sa barangay Ulitan, Kayapukan, Basilan Province. Tulo ang kumpirmadong patay sa mga sundalo, 7 ang nasamdana, samtang 8 ngadto sa napulo ang gireport nga namatay sa MILF o naasay sa Marana. Kapin 2,000 ka mga sibilyan ang nanghiklin sa ilang mga balay aron dili mapagana. Niadtong Biyernes, Nobyembre 11, 2022, nagpirmahanay og peace agreement ang duha ka kampo aron iundang ang gyera alang-alang sa katawhan ug kalinaw sa probinsya. Kagahapon, Nobyembre 14, 2022, mismong si Secretary Carlito Galvez Jr. sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun OPAPRO ang mibisita sa Basilan sa katuyuan nga mapalig-on pa ang nasabutan nga kalinaw. Nakigtagbo si Secretary Galvez sa opisyal sa sundalo, MILF ug mayor sa lungsod sa Kayapukan nga gihimo sa headquarters sa 101st Infantry Brigade sa barangay Tabiyawan, Isabela City, Basilan. Nagkasinabot ang duha ka partido nga magtinabangay sila aron palambuon ang Basilan ug magkahiusa aron batukan ang mga hulga sa kalinaw sama sa grupo sa mga teroristang Abu Sayyaf ug ubang lawless armed group. Nagpadayag ang MILF nga andam silang mutabang nga i-report ngadto sa tropa sa gobyerno ang mamatikdang presensya sa Abu Sayyaf sa ilang area pinangagi sa Joint Peace Security Team. Giawhag sab ni Galvez ang duha ka partido nga seryosohon ang pagtamod sa peace process. Nagpasalamat si Brigadier General Domingo Gubuay, ang commander sa Joint Task Force Basilan, kang Secretary Galvez nga nagpatawag sa dialogue aron mahingpit ang kalinaw sa lungsod sa Kayapukan. Gipasabot sab ni Gubuay nga dili nila gustong adunay mahitabong engkwentro sa iyang area sama sa nahitabo ni adtong Nobyembre 8. Naglaom ang katawhan nga seryosong sundon kung unsa man ang nakalatid sa ilang nasabutan nga kalinaw kay sila mismo ang direktang maapektuhan sa kagubot. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!